Gala, welcome to my channel. Na ako karon sa H&M. Pangitaon sana ako akong kauban ug asa ron siya. Wag na ato siya dari dapita, nangita siya og bakos. Wala na siya. Asa ka? Pagunta dito na yung siya. Ay? Oo ka balo? Sige, na. Magawas ko naman dali sa H&M. Matanaw siya unsay nagsyagit sa gawas. Ang butog unsay naa. Daw 599 ra. Naagi dahil sa barato dali. 599. Ito na. Pinsaron. Ang mga turn. Ang igala. Pinsay nagsyagit. Like not in Taiwan. Hindi may maka-afford sa baligya. Dari sa H&M. Mahal ra kaayo. Tara siya. Nagdali siya. Kaya gusto siya makahibaw. Pinsaron ng nagsyagit. Oh my God. Pinsay na. Lawa siya guys. Ang nasyagit. Ang nanakay day anong tuon. Nadadaputa. Ito siya kung sa inaan. Kaya nagsigig pa niya ang mga tao. Mapalit ka? Balik mixod sa H&M. Wala na siya na ganahan. Pero yung bibiyaan tungod sa nagsigig syagit sa gawas. Wow, ganahan ko anak sil. 299 ra sil. Asa ka po siya? Palit! Asa ka po? Palit! Hindi sa karon. Pero oh. Ipis lang. Siya katsa ang yahang panapton. Dara oh, cute kay sir. Hindi ko na. Gamay. Bingaw ko sa kong kauban. May gala. Kapit niyan dagan. Nagtuo siya ginsa. Ang sa'yo mong pagtuo na dito? Artista. Sabi na dito na po artista. Nagtagbaw po kung sunod niya. Tara sil. Pares kay Drian sil. Pila di ay 899. Ipis naman kayo siya. Ipis ragid siya. Ako na itag 299 na ito mga t-shirt. Oo, na kinabaratuhan nila dari 299. Namili lang mi ani, kaya may kapalit. Wow, ganahan ko ani sila oh. Kana siya. Ilang ko mo sa loob. Ganahan lang kung tanaw niya ba. Tara sil, kanang gihangir sa taas. Nindot na siya. Oh, tag 299. Gamay, gamay. Wala yun. Gamay. Oh. Itakin lang siya, no? Hindot. Ganahan ko color. Ganahan ko color niya.
Initan ko na ng panakpan. Kani. Kira may nindot. Yan ano. Meron ko eh. Dako lang kay. Ay, di ano. Kinaglabi. Ano pala nani kay kabantay ako sa nila. Nindot kay mga display dito. Wala lang tayo budget. Kana sil kana nindot. Dua ka buo. Pila? 799 799. na iko ra pud siya tag 400. Hindutan ko sa brown. Wala pa ka na magpili. Di nataron ka lingkod sa simbahan. Puno na rog tao. Manimba pamigikan dere guys, mga 4P yung mga mas among atinan ng mas 4P. Ikaduhang misa sa Santo Niño sa hapon. Kay alas 2 man ang una. Then alas 4 Bisaya na siya nga misa. Alas 2 ug alas 4. Ano, 2:30. O man siya 3:30. Dayon 4 to 5. Nya alas 2 na. Pinahangan na stay tap na namin dito. Nice kayo lang mga bro. Asa naman to Lisel oy. Lang naming Mulakaw. Ito pa may terminal. Terminal sa Ayala. Terminal of jeep. Ay, Shina. Tara. Pareha man ang kulor sa ilaha. Pila. Mas nindo tong usa. Dako ra sad na nimo. Ay, gamay. Ikaw. Dali, watay sinsiyo, watay kapliti. Kato, mas ganahan ko ato. Ako. Kini, may mas ganahan ko, ane. Maasin. Nado siya white o black cell. Ikaw good. Unsa ka may musulog. Kanila kitunay na. Ano charot? Kato, pila dito. Pila dito. 3. 399. Initan ko ato, mas ganahan ko ni bugnaw. Murag ako yung musulog. Kinaganan si ko na shirt. Bakit lagi napunta sa unit? Sige na. Bantay ka. Okay guys, thank you. Bye bye. Thank you so much.